adlaw kaninyong tanan ng mga suking pigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artistang maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Cathy. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, ikaw. Recorded by X Thunder Gaming. I love you, Cathy. Oh, Joseph. Muna tinuod ka. Sa una po nagkagusto ni mo. May chance ka ako? Pwede og hatagan sa kunimong kikayon sa pagkunahon na, Seth? Okay ra kat. Huwag siya ko magdali ba? Magkapaabot ako. Hangtod baluhay ka na ako. Pag-sure, uy, nanguyap mo si Joseph? O lagi, day Maris. Uy, ay mo lagi support. Wa pa day, uy. Nga naman. Nagunaw na pa man ko kung angay ba na ko siyang sugton. Kat, taon-taon naman yung kunang uyab ni mo. Hangtod ba ron? Pagkitaon ka maluoy na ako. Nalawin naman ko ni mo, Seth. Ha? Kung mauna, imo na ko gisugot. Oh, Joseph, ayab na ta. Yes! Salamat ka, Kat. Salamat kayo nga imo rin taong ko gisugot. Salamat ko kayo. Oh, Joseph, nga nang gidaman ko ni mo din eh. Ano na ko may bawi? Kung tinutubag yung nahigugman ako, Kat. Joseph. Seth, dili pa ko andam. Basi mo maptuson niya ako. Sumay kadlukan ni mo. Di ba ka na ako pasagdan? Basta. Ulagi, mong pasagdi ko sa kumbuhato ni mo, ha? Kata. Kati. Joseph. Tinuod din ako nahibawan, ha, Cathy? Nga uyab mo ni Joseph? O, ma. Kahanggaw ba yung taon ni mong bayhan na ka? Gano'n kung ito na ngunit magkaanatawhan nga adik mo na! Buwag na, ha? Sa una naman to, Kat, pero niundang naman ko. Mao ba? Uy, dugay na, uy. Tuod kay gusto na ko mag-usab. Gusto ni mama nga pabuwagan ka. Huwag masugot lang day ka, nga magkabuwag ta. Dili. Tungod kay love ka, Joseph. Love sa tika, Kati. Huwag di ko gusto mawa ka na ko. I love you, Kat. I love you too, Joseph. Di na magbuwag, ha? Oo, Joseph. Maray, masakit kaya akong buhok, ma. Mag-ingat at buwag ginatawhan na kay adik na! Wala naman gud siya magdikadik, ma. Niundang naman gud siya. Isang niundang pa na! Muabot gihapon ang panahon na mong balik na siyang bisyo! Ma. Mong palayin ang tawhana! Pangandam. Nga naman, ma. Ipahatod ka na ako sa Cebu. Ha? Magod sa mo ko dito. Adto na kapuyos imong igsuon sa Cebu aron malayo ka ni Joseph. Ma. Sorry, Joseph. Lainan ni mo kat, uy. Naabot naman ang kanya sa Cebu nga huwag ka man ang hidako. Sorry gid kayo, Seth, ha? Si Mama, mang good. Iya mo kong gipahatod diri sa Cebu kay... Kay gusto na kaniyang ipalayo na ako, mau ba? Oh, Joseph. Sige lang. Okay, mahimo. Saong wa mo kung magustuhin siya mong inahan. Sorry kayo, ha? Okay na kat. Sige lang. Magampo ko nga magkita pa tapag-usab, Cathy. Joseph. Recorded by X Thunder Gaming. Lain sa akong kibati. Lood man kayo nga akong kuto-kuto eh. Uy, Cathy?
good? Mabdus ka? Ate, So may nahitabo pa ninyo ni Joseph? Nga mo ni mama nga imong uyab? oo, te. Oh, kung mauna, mabdus ka. Ha? O gano'n mo siguro na ito pagpalit og pregnancy test. Tinuog ko, positive. O, sabay akong buhaton, ani, te. Mahibaw si Joseph sa imong kahintang. Kasi mabdus. Mauna, Seth. Mabdos ko og ikaw ang amahan. Ako ka na. Ha? Unsa ko na pagkasulti, ha? Kasi kalibutan ako. May laing nakahilabot ni mo. Nabiya ka na siya mo. Joseph, saksi ang Diyos sa langit nga ikaw rin lalaki sa kong kinabuhi. Ikaw rin nakahilabot na ako. Oh. Hello? Hello, Joseph? Hello? Oh. Hinagip mo ang cellphone. Oh, klaro na lang. Nga dili sa manubag sa nahitabo nimo. Unsa ba akong buhaton, adit, Ay kabala ka, tabangan ta ka. Tabangan na ka na ako sa imong pagpanganak. O gago sa kapalbaw si mama sa imong kahimtang. Ha? Mauli ka sa ato? Ote, aron sahad makakita si mama sa akong anak ba? Sige. Ikaw mahibaw. Mauna di ang akong apo. O, ma. Kagwapa man di ay ini. Ma, unsa na may balita ni Joseph? Ay, wala linis ato oy. Tuwadas pa nila, gikuha siya kigsuon. Kaya naugtas ang inahan, kaya nagsige nilang inom. Buntag na mauli. Mao ba? Pasayloari ko sa kong nabuhat, ma, ha? Ay natukuna-una ah. Unsaon na hitabo naman to. Paningkamot lang nga mapadako nimong imong anak. Bahala guway amahan. Kasi, ikaw lang unay bahibaw dinis ato ha kay may antuon ko. Asa man ka, ma? Maningil, kus nakautang na ko eh. Sige, ma. Kay mutiwas pa sa kupang laba. Ang akong apo ha, ayaw pa sagdi. Oo, ma. Dili pa mata kay bago pa man itong natog. Ay, salamat. Amo na gidintawon ko sa trabaho. Maka-relax na gidintawon ko. Pwede ka ba may istorbo? Oh. Joseph? Ngayon ni Aka, ha? Ngayon nagpakita ko man ka na ko. Una, ngay ko pasaylos kung gibuhat ni mo. Nga pag ang konsi mo gisabak. Ganiha pa ko naabot gikan sa Manila. O nidiretso day ko din kay nakabalita man ko. Nga niya ka na uban sa itong anak. Joseph? Abi mo, walang ko'y kaisog at kayo na. Ngaong wala ko ang kuna ang imong gisabak. O gipasagdan ti ka. Pero lahit na ko ron, Kat. Nag-usap na ko. Giwagtan ko na ang tanan akong bisyo. Joseph? Kung natagalan ko gigayon nga magminyo ta. Labing maayo. Aron magdako ang bata nga may ilong amahan. Tuod kay hangtod taron. Ikaw paghihapon ang nias ko kasing-kasing, dati. Lahap paghihapon ti ka. Wasad mawa ang akong kukman ni mo, Joseph. Love paghihapon ti ka. I love you, Kati. I love you too, Joseph. Sa pagpatag Mutuon ako sa giingon nga kung kamo gyud ang para sa usag-usa, abuton ra gyud mo sa panahon. Karon,
Minyo namin ni Joseph. Og padayon pang lig-on ang among relasyon. Dili na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Ito mga igalang, kaagi ni Kathy, nga taga Davao City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga dagulhan, ikaw. Ayo'y nandito na, ikaw. Ang mga kaagi, gibata na duwa sa radyo ni Ricky Porzuelo Ikaring, o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamausap, mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing ko gidapit sa papara, sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni Ining Tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handun sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpamina.